between sa Church of Christ o sa Seventh-day Adventist. Pinagi kang ang listan sa Seventh-day Adventist mao si Brother Jerry Laig ug ang sa Church of Christ mao ang si Brother Mark Tumandan. So hulatan ninyo kay magsugod na ang maong debate. Sige lang. At least Seventh-day Adventist mao si Brother Jerry Laig o sa Church of Christ mao si Brother Mark Ampan Tumandan. Welcome sa tanan ng mga membro sa Pikas o Pikas mga kaigsuon dinis Barangay, sa tanan natong mga kaigsuonan labi na sa mga nagdumala sa atong barangay. Atong kuhaon ang listahan ng niyo aron na ato silang mga pasalamatan ang mga konsyales labi na sa atong barangay kapitan nga mainiton kayo nga nag-welcome kanato kaganina o ayaw usab ninyo si piyata mga kaigsunan nga hangtod unyang hapon kining maong debate. So okay. So mga kaigsunan aron sa pag-apply nini proper na pag-open sa atong debate, mangayo kag panalangin sa atong Ginoo nga kining maong tuon magbalampuson o yan yung tanan sa pagpanindog o akong ngayon si Brother Mark Tumandan nga maoy mag-lead sa atong pagampo. Pagampo ta. Lord God, Amahan, nag-aako kami nining takna sa pagpuntagon, nagpasalamat kami nining oportunidad sa public debate between the Church of Christ and the Seventh-day Adventist. Nagpasalamat kami, Amahan, sa mga barangay official na naghatag o permit na kami, Lord, naggamit nining venue sa ilang pag-support, Amahan, nining guluhaton. Ikaw, Amahan, mag-bless ang tag-usa, kini Amahan, usa ka debate, walay personal na animosity sa mga tag-usa, ang among interest lamang, Amahan, o ang kamaturan. Ikaw mag-giya sa mga tag-usa, sa moderators, sa mga tag-side, sa kanamo, Amahan, mag-debate. Ikaw maghatag og kaala ang kamatuoran, ang kapatid-babaw, dili Amahan ang among personal nga mga motives o personal nga mga unsa pa diha nga ang among mga pag-ampo nga in this time in the name of Jesus ang Satan will depart, hawak ang imong kabuton lamang, Amahan. Ikaw mag-bless, pasalamat kami, isang kang Brother Edgar Samuda to make this debate possible, Brother June Carpintero, mga kaigsunan, Amahan, bisan Amahan sa side sa Seventh-day Adventist, nagpasalamat kami that they were willing to face the public debate o kami, Amahan, usa ka oportunidad nining takna. Ikaw mag-bless in Jesus' name, Amen. Daghang salamat. O sa dili pa nato dawaton si Brother Jerry Laig, ato usa ta pala tawagon ang atong mga moderator sa side sa Church of Christ nga mobasa sa proposition o sa sequence sa debate. Dayon ang moderator usab sa Seventh-day Adventist mobasa sa lagda sa maong debate. Brother John Carpintero, panibubasa sa proposition. Bible debate, Church of Christ versus Seventh-day Adventist. Muna ang inyong tema na pag-debatihan ko. Ang balang kasulatan, nagatudlo ng Kristohano, kinahanglan, magatuman sa adlaw na ipapahulay. Affirmative, Mr. Jerry Laig, Seventh-day Adventist. Negative, Mr. Mark Tumandan, Church of Christ. Okay, ang lagda sa debate ato ibabasa sa atong
second moderator sa SDA nga side. Ako lang ginagawa si Brother Carpintero ay hindi na po kayo maklaro ni mura o sulat sa Dr. Bitaw para rules and regulation. Time 20 minutes deliberation. Each speaker. Second, or number 2, 12 minutes negative cross examination. And then number 3, 20 minutes negative deliberation. Number 4, 12 minutes affirmative cross. Dahil 5 minutes means rebuttal and affirmative. At 10 minutes rebuttal number 5. Then number 6, 10 minutes cross exam negative. Number 7, 10 minutes rebuttal. Number 8, 10 minutes cross examine. And then last, number 9, 5 minutes conclusion to each speaker. Number 11, number 2, one moderator from SDA and each speaker may use Microsoft PowerPoint and or charts. Number 2, one moderator from SDA and Church of Christ. Number 3, debate may be published in a book, broadcast, but not limit to TV, radio, and internet. Number 4, a penalty of 10,000 pesos when the debater refuse to post from the debate. Then in time, subject to be changed. So, di naman ito kayo sugdan, alam ko yung sa mga debater as moderator, labi na yun kang Mr. Carpintero, nga niya ang sa kauban ako. O sa boxing pa, kami ang repere. Dahil kung sa basketball pa, kami ang repere. So kung na ay amo ang desisyon is final, pero ang respeto nga kung ikinahanglan, pag moingon ang moderator objection, dapat mo respeto mo o kunya maminaw sa inyong moderator. Nagkasalamat. Time start from Jerry Laig as affirmative side sa naasoy nga tima. Timekeeper? Ang atong timekeeper mao si Wilter Samural. So, siya magbantay nini o kinala makita ko ng time sa atong mga moderator. So, dito maglanan mga kaigsunan. Ato nang ihatag kang Brother Jerry Laig. O sa dili pa niya ang listahan atong pasalamatan. Ang atong barangay kapitan mao si Honorable Jupi Fong. O sa atong mga konsehalis, ay kung dili tungod sa ilang pagtugot, dili kita makahimo sa atong public discussion or debate dili sa ilahang auditorium. Atong pasalamatan ang atong mga konsehalis, si Graciano Ano Tormis, Honorable Rosilier Soy Fier Lisican, Honorable Lucky J. Di Guzman, Honorable Maritis Prosianos, Honorable Arturo Tuling Arcillas, Honorable Lali Fernan, Honorable Chofilo Ping Oporto. Sa tanan na mga nagbantay usap sa Kalinaw Kausay, sa atong mga barangay polis o barangay talog, ipasalamatan kayo namo ang inyong presensya o sa pagtugot. So dito maglanan, mga igsoon, ato nang ihatag kang Brother Jerry Laig sa SDA side alang sa iyang affirmative
nga pagsaysay sa maong tima nga isunan. Excuse me. Okay. Sa dili pa mo start, dapat debate sa rason, why lagot ko rason, before start, akong gihangyo ang duha ka mga debate, Brother Jerry Laing and Brother Min Chris Tumandan, magsikhan sila sa dili pa ang pagsugod sa akong debate. Very good. Okay ba, Jerry Laing? Okay, diri ka sa atong banda diri o diha ka? Diri. Okay. Sa tuwang pulpito. Terus, balik. Pinag-panilan to. Kira. Sige. Wala na magkala mo. Lipat na. May buntag mga kaigsunan. May buntag mga kaigsun. Punta. Bililhon kayo atong panahon alang sa pagpamanandong ning tagna sa kabuntagon. Ug ato pasalamatan mga kaigsunan nagato ka mga tigpaminaw sa side sa mga Church of Christ ug usab mga kaigsuon sa atong side sa Seventh-day Adventist. Dili kay pilala ka mga debate nga himo namo sa Church of Christ sa ato lang kasinatian mga kaigsunan na atas katulo kahugna mga kaigsunan kaupat kay wala na atong pasalamatan kadugayan ini magsigig dibit naagi mga hitabo mga kaigsunan naagi mga hitabo nga siya ron magdili masabtan mga kaigsunan bisan unsa kagkahit sa bato basta kanunay tuloan lang sa tubig mga igsoon, moabot yung panahon nga magpuslot yun ang bato. Ang bato nga kasing pwede na mapusgay mga igsunan kung kanunay lang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Atong side dress si Mark Tumandan, first time kami nagkita pero sige namin communicate mga igsoon sa internet. Taga-Jinsan siya, layo-layo yun sa mga igsoon, niya ako po taga Surigao City. Gikan sa Surigao City, mubiyahe pa mga igsunan o mga 10 hours. O niya, ang imo sa mga 10 hours niya po siguro. Lagyo mga igsoon, pero niyanhin na ganda para pagbaylo-baylo sa katarungan o sa kamatuoran nga ato nga nasabtan sa balaang kasulatan. Ang tema mga kaigsunan, ang balaang kasulatan nagatudlo nga ang Kristohanon kinahanglan magatuman sa adlaw nga ipapahulay. Kanang pulong kinahanglan. Bud pasabot mga kaigsunan, dunay gipasabot kay kinahanglan gyud nimong tumanon. Nga naman, ang kasulatan nagsulti sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang kasulatan sa gani mutudlo, mubadlo, mumatuto sa pagkamatara aron ang tao mamahigpit diya sa Ginoo mga kaigsunan. Ang kasulatan nagtudlo. Unsa may gitudlo sa kasulatan? Number 1 kay gitudlo sa kasulatan sa Marcos 2:27 nga adlaw ipapahulay kaayuhan sa tao. Ato ba gisulat sa Biblia, nabasa mga kaigsunan. Number 1 atong gibasa ang kasulatan o number 2 ang Kristohanon. Ang Kristohanon mauna ang tao sa Diyos. Buhat Kapitulo 11 versikulo 26. Unsay giingon mga kaigsunan? Dito yun sugdi sa Antokya ang pagngalan o Kristohanon. Pagtungha sa Kristohanon mga kaigsunan, pagtungha yun,
diha na ang kabahin sa balaang kasulatan nga nagtudlo nga ang adlaw igpapahulay mga igsoon gibuhat alam sa tao. Purpose kaayuhan. Nga naman nga gikinahanglan. Kinahanglan ba gayon? Yes. Kaya atong basahon din ang sulat mga igsoon before sa Kristohanon mga igsoon. Nakadiri na sulat sa balaang kasulatan mga igsoonan. Ezekiel 20:21. Ato lang isgutan mga igsoon kay Biblia man ako Kristohanon ang sagko. Kitang tanan Kristohanon kay panahon ng karon sa Kristohanon pwede tayong mabasa sa Old Testament aron matudloan ta mga igsoon. Okay? Dili mga igsoon sa Exodo 20:21. Apan ang mga anak ming sugod batok kanako. Sila wala maglakaw sa akong kabalauran ni magbantay sa mga tulumanon ni sa pagtuman kanila nga kung tumanon sa tao siyang mabuhi niya kanila o ipasaypalahan nila ang akong mga adlaw ipamulay o niya kumingon nga ibukbo ko ang akong kalihutgot diha ibabaw kanila. Mga kaigsunan, ang balaang kasulatan nagsulti nga nung kinahanglan man gitatakang ko sa Biblia nga kung imo ning tumalon di lang ka musukol sa imo din mabuhi ka. Kung nagkaroon musukol ka di mabuhi mo na di kinahanglan gayon nga tumanon ng igsoon. Pero kung dili mo mutuman patod pa nila kung dili mo mutuman nahibalo na ka o asa mo na bilong sa masupilon o sa nagtuman. Kung imong susyo ng balaang kasulatan wala pagayoy na luwas nga masupilon nga wala ang hinusok. Kung naana ala sige lang ta supil. Mas may pinimembro ka mga igsoon sa nagtuman kaysa nagsupil. Kaya mamembro ka sa magsusupa. Ang atong galuwasan ng mga kaigsunan, questionably pagkain. Pero matod pa din sumala si Rohanon Kapitulo 4:11. Mga igsoon, kinahanglan musulod jud kita sa kapahulayan sa Diyos. Nga naman, aron walay usak ka natong mamatay. Adili mo na panahon sa Kristohanon. Ang Biblia mga igsoon, panahon na sa Kristohanon, kinaabtan ba na ito? Mubasa ko Old Testament, panahon man sa Kristohanon, gigibasa man ako. Kung dili ka gusto mubasa Old Testament, wala yung panahon sa Kristohanon. Pero basa sa Kristohanon, panahon sa Kristohanon, gitugon ba na? Kabalo mo siya tugon ba? Gitugon ta. Nga pila ka mga kaliwatan, tumanon ko ang balaod sa Ginoo. Nga naman di kinahanglan magyud ato nga kay ari kong pugong sa kinahanglan kay may gipasabot mga igsoon. Wala tay record din nga mangutana ta mark o litra po litra kay na may litra nga atong tema. Kung mangutana kag litra po litra ato lang napasidan-andaan nga wrong na siya sa litra po litra kay ang litra po litra dili na mabasa spelling man na word for words mo na siya sa itong kapagutana kay nagsabot ang mimidaan na be professional kay nagdepende mo kung ispilan kilos bulan kung mahal ang kilos bulan o mahal ko lang imong ibaya kung wag sinangkong ang kontra o ato kong pagbangan mga igsoon pero kung isinti ang atong kaatbang mga kaigsunan isinti ko ta pero doon ay logic kaya ang debate lahi sa siring mga kaigsunan logic higamit na sa mga attorney
sa mga abogado mga kaigsunan ang logic. Muna nga, kung di ka ba mo logic, ayaw pag-apil-apil kung debate. Kaya ang debate, more logic. Nga batod pa sa lansis. Kung di ka kaapasan na, sorry na lang mga kaigsunan. Kinalang apason yun mo. Tunan pag-ayo ang debate sa formal sa pamaagi sa debate mga kaigsunan. Kaya ang debate, mura na siya o naata mga kaigsunan sa kinimburuka. Kanang kaso-kaso mga kaigsunan. Okay. Padayon ta. Sumala sa pinalayan, 22:14. Nga hindi kinahanglan mo Diyos, kay walain nga makasulod sa siyudad sa Ginoo sa langit mga kaigsunan. Katulang nagtuman sa commandment sa Ginoo. Ang adlaw ay pakulay naa sa commandment sa Ginoo. Naa mga kaigsunan. Mauna na ato kini gihasasan pag-ayo mga kaigsunan. Kay kung wala man tay mga kamatuoran kitang duha, di na lang ta maglangan-langan din mangulit sa tagsa mga kaigsunan. Kay matod pa nila nganong nagdebate ng walay kamatuoran duha. Kanlangan-langan lalas panahon, di ba? Tama tayo mga trabaho. Mark, tayo mga trabaho. Pagbiyahe na lang mo na dili lalim mga kaigsunan. Pag chat na ko nga, Mark, ano naman ka naman? Asa naman gagawin? Napapos illegal, ito ako napos marandi, asa illegal. Kagayan siya ako napos illegal. Kaya kaya pag ako kung abot mga kaigsunan din, kung pwede mo ritso ko. Kaya pag abot ako din, huwag may bawa mga dentista. Mga to, muna nga, dito nag-ibok, sayo mo may balong rin nangalangan po ang rural, grado. Pero, huwag mong puntay ko ano nga, sa marasa kay usaran po ni kalibit mga igsoon. Niyang hapon, balik mo niyang hapon mga igsoon kay duhana, katima. May pwede mo maminaw karon kay di mo maminaw niyang hapon. Di ba? Balik mo kay kanang mga nagsangka ng mga igsoon, mga kung na, 10 rounders. 10 rounders mga igsoon. Padayon na. Klaro kayo, di kinahanglan kayo, nga naman, usap ka timailahan sa Ginoo ang adlaw ipapahulay. Gaya daghan ang katawhan niya. Usa sa mga kutloon sa itong mga amigo, ang Israel. Tinuod ang mga kaigsoon ng Israel. Kaya 100% magyod mga kaigsunan sumala sa Roma 11, Roma 11:26, nga ang Israel pagaluwason. Dili na ito na malalis. Di na ito na malalis. Pero, dili, tanang Hudyo mga kaigsoon, wala pagkabig ni Kristo. Ang nagkabig ni Kristo, walay record nga gibiyaan nila ang adlaw ipapahulay. Amo ta kay record nga karon kay Kristohano naman mo ayaw na kamo o tuman sa adlaw ipapahulay. Kaya may record nga na mahulay ang mga virgines. Walay pulong Kristohano dito, pero sentido komon mga kaigsunan nga mga Kristohano to. Kaya kumiskot ka Kristohano, gilitot dito sa Antokya. Pero bisag wa paglitot, kaya nagtuos na ni Kristo, mga Kristohano kung kaigsoon. Walay record nga nag-ingon. Nga ang kasulatan nagtudlo. Nga ang adlaw ipapahulay, wala na. Ang adlaw ipapahulay, wala na gitudlo sa Kristohano. Wala kay record ang. Wala na. Dinhing laro kayo. Nga naman, gikinahanglan man ang tema, ang balaan kasulatan, nagatudlo ng Kristohano, kinahanglan magatuman sa adlaw ipapahulay. Nga naman, katulo, ania ang adda alang sa pagkami nagtuson sa nawalaan sa nagbantay sa mga sugo sa Diyos o sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Adda alang sa pagkabalaan, agda sa pagkabalaan, agda sa pagtuman sa sugo mga kaigsunan. O ato na ibawan, nga ang sugo mga kaigsunan na adiya ang adlaw ipapahulay. Siguro mangutana sila sa imong gibasa nga bersikulo, Brother Jerry, may mabasa ka ba
nga sa imong bersikulo nga naa ang andar ipapulay. Di ba? Mo na mga question. Pero matud-an ang mga kaigsunan nga atong basahon nga sa sugo naa diha ang adlaw ipapahulay. Kung naa diha di mo dili na kamangutana. Kaya hibaw kang naa diha. Ano mo tana pa kang naa sa sugo? Oh, diba? Mo na mga kaigsunan. Nag-ingon ang Hebreano 4 kung masawa na. Nang ko na siya may balita mga kaigsunan, hiwali mo ko siya, di ba? Usa sa mga may balita mga kaigsunan, ang adlaw nga kapahulayan sa Diyos. Sumala si Bro. Hello. Mga pagsubok lang mga kaigsunan. Hebreano 4. Busa mga hadlok kita kay tingali unya sanglit may saad nga gibilin sa pagsulod sa iyang kapahulayan. May bisan kinsa kaninyo nga daw dili makakabot niini. Napasabot niya. Naay tao nga dili gyud makapahulay mga kaigsunan. Dili gyud sila. Bisan pagkasmagan o adlaw ipapahulay sa Sabado, dili yun sila. Dili yun. Nga naman, dos. Kaya sa pagkamatuod, ginawali usap ka na ang may balita. Ingon usap kanila. Apan ang pulong nga hindugan, wala nila pagpusli. Tungod kay wala man ubani sa pagtuo ni ato mga nanang pakadungo. 3. Kay kita namin too makasunod ni ato sa kapahulayan kinsa kadtong mituo bisan ingon sa gisulti kaniya sumala sa akong gipanumpa tungod sa akong kalibot-got dili sila makasunod sa akong kapahulayan bisan pang mga buhat nga mga nagahuman sugad sa pagtukod sa kalibutan kinsa man ang dili 18 kinsa man ang dili magatuman o kinsa ang iyang ipanumpa nga sila dili makasulod sa kapulayan kun dili ni atong mga masupilon. Mga kaigsunan, dili siguro tabuok nga mahimong ta masupilon. Bisa gani ka sa mga anak, nagani mga anak, mga kaigsunan nga mga masupilon. Orang tambagan nila ay masupil-supil no kay hindi maayo na. Kasi na yung mga katarungan. Na yung mga katarungan niya, wala, malisuguan. Nagpasabot, kung wala ito suguan, wala ito mabilong ng Kristo, di ba? Ang balaod mga kaigsunan, para ginasato. Kaya ihimo ko na mga igsoon para ginaganato. Sa iyang mga katawhan, apil na itong mga katawhan ng mga Hudiyo, mga kaigsunan. O na pinaagis sa dugo ni Kristo, nalambigin ang tibuok kalibutan ng kaigsunan. O na atong hibaluan, last to okay, salamat yan. Atong hibaluan mga igsoon, nga ang adlaw ipapahulay nga maong kapahulayan sa Diyos para ginaganato kaya nagingon ang Noy sa versikulo 10 kay siya nakasunod sa iyang kapahulayan nagapahulay usab siya sa iyang kaugalingon gikan sa iyang mga buhat sumana sa gihimo sa Diyos gikan sa iyang mga buhat kung sa may gihimo sa Diyos nagapahulay siya o kinsa kung musunod mga igsoon mo pahulay usab siya kinsa mo pahulay ang nagsunod kang Kristo o sa Diyos unsa man ni pahulay unsa man ni adlaw 4 kaya siya nagingon sa laing bahin may tungod si kapitong tanan sa ingon niini ang Diyos ni pahulay sa tanan ng mga buhat o buluhaton sa ikapito
kanan, sumala sa mabasa sa pitik. Klaro, 1 minute remaining time, Mr. Lai. 1 minute. Okay, salamat kayo. Anang 1 minute, daghang patag-siyat anak ko, basketball ba? No? Patag-siyat, patag-daghan na naman. Okay, salamat kayo mga igsunan. Atong hinduman, nata sa mga pamalandong sa kabantagan. Ang pamalandong mga igsunan, nga nag-ingon man ang kasulatan, musulod yun ka mo sa kapahulayan sa Diyos aron walay mamatay. Naamagod sa Isaiah 66:22-23 nga ang simba dito sa langit mga igsuon, ang tanan dito mga kaliwat magsimba adlaw igpapahulay. Nya kung imong basahon ang 24 kadtong naglapas gisunod man mao nang ingon sulod mo aron walay mamatay. Nga man dauban di ay mga igsuon ang tao nga malakason. Pamalandong higan sa inyong amigo. Stop. Time. Dagang salamat. Dismiss there, dismiss. Change sa nato kadali ang ibon kay mura nagani ni siya before ta mag-start. Dali ka maghawak ka nila. Okay, thank you. Salamat kayo. Dari Retiro, start for the 10-12 minutes. Bangladesh, another 12 minutes negative plus 7. 12 plus 7. Examen na, 12 minutes. Ayan yung lista. 12 minutes, 2, 6. Ito kas to natin. Asa ba niya? Magdugol na din? Baka di kita Pwede sa tubangan. Di kita maglayo sa kamera bagay. Butang na batas media. Apa na? Friendly mag-igsunan. Kumusta? Salamat yan. Thank you. Anda mag-igsun sa pagkubag sa krosisan. Hello, sir. Daghang salamat. Wato ta sa itong examen. 12 minutes negative cross exam. Mr. Jerry Laig, Mark. Kaya ang Diyos, yun mo the last na di ko niyo kagalina sa Genesis chapter 2 verse 2 hangtod sa 3 is ang Diyos nagpahulay. Right? Yes. Kaya ang Diyos nagpahulay diha, nagapasagot ba? Unsa ang buhaton sa Diyos? Buhaton sa nimo? Ang pagpahulay magilitok sa Diyos nga atong buhaton, dili ta magbuhat og kalibutan. Ang pagpahulay na Mr. Mark Tumandan, natubag ang pagutan. Sunod pagutan. Nangutaan ako. Mr. Moderator, valid ba? Bakit to?
ang gisugo lang may among buhaton sa maron nga ang nagasunod sa Dios magapahulay. Ang pagpahulay dili ang pagbuhat sa kalibutan kundi ang pagpahulay lang may among sundon. Natubang ang pangutana. Next question. Okay, kung sa ang isugo lang sa Dios ang pagabuhaton karon. Asa diha sa verse 1 sa Genesis chapter 2 nga nag-ingon nga nagsugo ang Dios sa tao nga magpahulay. Ang imong pangutana nasaan kay tuwa ka Genesis. Ang gigamit ako Hebrehanon 4:10. Nag-ingon Wala excuse pagkumuhan. Wala mag-ingon nga dito ko nagkutlo Genesis. Busa ang pangutana nasaan? Sunod pangutana. No, Mr. Jerry Laing, Mark. naka-video, na-record. Nag-ingon ko pa ganina, Mr. Jerry Laing, kaya nag-ingon ka sa Genesis chapter 2, verse 3, ang Diyos nagpahulay. Nag-ingon ko, am I right, Mr. Jerry, nagpahulay ang Diyos? Nag-ingon tayo, yes, right, santo. Nangutan mo ko, ang gibuhat ba sa Diyos? Kung ano na gibuhat ang Diyos, imo po ba ang buhaton? Tubag nimo, kung gisugo sa Diyos, buhaton. O sa may pangutana? Ang pangutanan na ako is this. Yes. Asa diha sa Genesis na nagsugo ang Diyos na magpahulay ang tao? Tubag. Ang iyang pangutana teknikal. Ngano? Wala man diya gibasa. Nya diya pangutana. Tuwa si Hebrehanon 4:10 nga ang nagasunod sa Dios mupahulay usab. Technical siya. Kaya ba sa Genesis di pangutana. Tawa. Mark, tanawa dia, wala man na dia mabasa. Tuwa man na si Hebrehanon. Ano nga naman ka Genesis? Ano magapuntos ka? Di ka kapuntos niya kay technical question. Technical, pinaagi sa imong discussion. Imuha lang ng taga-technical. Muna-una, technical. Ang next question natin. Karon, yan po kagaya sa Genesis. Oh, sige, pagtana. Andam ako. Okay, karon. Balik pagtana. Sige na. Sa Revelation 22 verse 14. Surah sa dalam. Revelation 22 verse 14. Basahon na ako na para ano na idea. Kaya sige pag-ingon na Revelation 22:14, kaya dili ko niyo basahon. Basic lahi. Pangutana na. Objection. Dili panahon sa pagbasa kundi panahon sa pangutana. Panahon sa pangutana. Pero muhangyo ka na ako, o basahon ka na ako, kaya may magtatawa, di ba? Oh. Sige. Ako yung bubutan na Mr. Moderator ko ka sa... Objection na pangutana, indiretso lang sa maunting. Ako ka na. Diretso na yun. Ayaw pagkaraturan ko sa... Karon. Oh, what ang pangutana? Sa Revelation 22 verse 14. Kaya niyo ka na ang verse ko lagi mo nga Klaro ha. Oo, tanan. Sa player. Tayo ang tagiagian na. Sige, actually, nakuha ko ang instruction ko ganina is 20 minutes na nag-change. So, na-improve ko kung mag-cross examine. Sige na. Na-improve ko. That is Panahon ron sa pag-examen. no, na. Kaya ang so, Saman. ngato na lang. Saman, wala. Daghang salamat. Wala na. Huwag ka human mga igsoon sa iyang pagutana. Wala na human. Sabi mo hato ito niya. Hindi pa sabot nga ako na. Asa man, undan na ka? Undan ko kamutan na. Undan na. Masa pa may... Saan pa sabot niya na? Undan naman yun. Sa may undan na. Ang iyong tatungdan na pagutana, undan na. Magdebate pa tayo undan na. Objection, ang nga yung dago ng pangutana, wala pasabot ng dago ng debate. Magpasabot ng dago ng pangutana, hatagan po natin siya panahon sa 20 minutes nga musulti siya ang pangutana. Ang oras, 20 minutes negative to siya. Hindi pa ka na. Mr. Moderator, muna tayo oras.
Mao ni gikasabutan wala magsabot ang hunungon din ha. Kay once hunungon dia surrender na. Pagka putos mo. Objection, wala akong may sabot diri kundi mahuman ang oras kung danon ang debate. Ang nakabutang Mr. Jerry, sa 20 minutes, pumunta na. Either, mahuman ang 20 minutes, basta nilang mag-exceed. Ang delikado, kung namutana ko, 11 minutes, 12 minutes, 13 minutes. Pero kung isa lang ang akong pangutana, walang problema niya. Inato na ni Marka, butana, parang kung Marka ng konta. Sakto ba niya kung nalunggan nga, ningong ka na, di nakamutana? Okay ba to? Sa 10 minutes, Ano yun lagi? Wala na kanto. Kaya, kung pahuay-huay na kanto, suman. Kaya na ako may oras. Ano ba? Mr. Lai, sa panahon ng oras. Objection. Panahon pa man niya ng pangutana, ayaw sa pagpangutana. Pasagay siya, nangundang siya sa iyang pangutana, but pasabot, padayon siya sa iyang 20 minutes deliberation sa speaker. Wala kayo pangutana, dilihot mo ng oras. Pagutana kay paluwag mo mo ng oras. Padayon mo, bisa kusa. Ayaw ka kuha. pila ka yung Bisa bata pa ka, pero sige. Objection. Gusto ni Brother Mark tumandan na dili na siya mangutana kay gusto niya yung padayon siya sa iyang 20 minutes television sa iyang pagbigan. Doon sa tagahan kong chance siya, niya di na siya mangutana sa iyo. Ato tagang sa chance sa 20 minutes para mabigan siya sa imong gipangutana. Sige. Discussion. Ato ang pirmahan, yung objection Mr. Lai, objection Mr. Tumadan. Paminawa ko. Ato ang ipirmahan na ang rule of regulation. Walay one-sided sa kanang moderator. Dapat ang pinahog, imong hugdon, dining mo biyan. Ihurot ang pagutang na sunod sa 12 minutes. Yo. Kaya di na ko na morot. Mungkin tayo. Ready na. Tingnan na. Sunod-sundan na. Huwag mo mo nag-prepare kayo. Sa ako naman ang akong regalo sa Mr. Jerry Lai. Isa, gusto niya na mangutana ka. Dili, ikaw may magutana, dili ako. Saan na? Relax lang. Relax lang po. Puro pinatabag ko na po. Relax lang kayo. Mga tao. Asli lang. Sa Romans chapter 1 verse 26. Ato na siya pa ipaway. Buhay na tayo. Okay, lain kayo paminaw. Walay pangutana. Ang taon mo explain ka. Buhay na tayo mga igsoon. Pagpapala ko mga igsoon. Okay, konsiderahan na ito. Bumika yung Mr. Langit. Sport na tayo. So, 3 minutes remaining question. Iyahang luwa mo. Ito na siya sa 20 minutes nga deliberation as negative side. Time start. Ako sa matod pa, objection pa ni Mr. Lai, niya kanong 3 minutes na nabilit, i-relax na ito na, i-break. Ato sa lahat ng 3 minutes, after sa 3 minutes, ayaw kung deliver si Mark na sa yan, 20 minutes television.
Nag-break tagamay no kay si Brad Mark Tumandan gusto niya di na mangutana karon pa sa tagat. So doon ay break kay Dallas Bayer Magellan o si Brad Mark nga mapag 20 minutes derivation sa iyan pagbigay. so para lang matuman gyud ang oras nga wala na mangutana si Brother Mark kay mo po diyang estilo sa debate. So gitugutan ra pod sa pikas nga mupahulay sa og mga 3 minutes dahil mo proceed para sa negative side. Alin sa taas. Okay na. Lain-lain estilo ang debater no mga kaigsunan. So nalipay kayo atong mga igsong istiing nga gipapahulay sila ni Brad Mark. Pero mo say-say si Brad Mark sa iya side karon mga igsoon. So wala na po gihimong foul kay unta matupos sa mga moderator nga ma-foul kay nay oras nga gitagda. Pero may deny man si Brad Mark sa pagpangutana kay gusto niya nga mo say-say na lang. So atong pabuton ang say-say ni Brad Mark Tumandan alang sa iyahang negative side sa ipansay-say ni Brother Jerry Laig. So mo-proceed ni karong taon-taon mga kaigsunan. So, kung ready na ang timekeeper o ang atong mga moderator o ang si Brother Mark Tumandan. Mr. Commandant from Del Santos, I will start for 20 minutes. So, maraming salamat sa pagtagusan ka nato. Mr. Moderators, maraming salamat. Mr. Jerry Laig. Sir, I want you to listen, sir. You are our debate. So please listen as I listen to you kaganina. Makikala gikan ni sa Jensen because this is a very vital topic. Kinahanglan kayo ini. Kinahanglan natong masakan kung ang balang kasulatan nagatudlo ba nga ang Kristohanon kinahanglan magatuman sa adlaw papahulay. Giingon ni Mr. Chairman kanina, my friend, the word kinahanglan, it implies significance, importante. So, ibig sabihin, kung tinuod, so, kung tinuod nga kinahanglan, ibig sabihin, katong mga wala na gatuman, nakasala. O kung mapangatunan na dili kinahanglan, nagapasabot, katong mga nagatuman nili, nakasalamsap. O ka na nga importante kini nga issue, mga kaigsunan. Gusto na, I want to clarify kung unsa gyud ang issue sa debate. Ang akong na-issue diri is dili kung sakto ba ang adlaw ipakahulay. The Bible clearly says that it is Sabbath day. Kami nga mga nasa Church of Christ, nagatuo kami nga ang adlaw ipakahulay ikapito gayon. We have no issue with that, Mr. Jerry. Ang atong proposition is this: kinahanglan ba ang balang kasulatan nagatudlo ba nga ang Kristohanon kinahanglan magatuman? Kana ang issue. Dili kay ang issue is the Sabbath day. What type problema niya? Sa Mark chapter 2 verse 27, gagayon kaganina sa Higala, he is my friend, professional debater. I really appreciate. Sa Mark chapter 2 verse 27, take out Mark chapter 2 verse 27, and he said to them, the Sabbath was made for man, and not man for Sabbath. Ang verse ko nagayon nga atong ipahulay gipuha alang sa tao ug ang tao dili alang sa adlaw ipahulay.
Si Mr. Jerry Lai, ang iyang nasa mga wala kining isa nga gingon nga ang adlaw ipakahulay wala gibuhat sa tao. But he forgot nga ang verse 2 na gayon, ang tao dili alang sa adlaw ipakahulay. Ang explanation niya na mga kaigsunan is sa verse 28. Therefore, the Son of Man is also Lord of the Sabbath. Ang Ginoo is si Jesus is Ginoo sa adlaw ipakahulay. Nagapasabot mga kaigsunan, si Jesus Kristo ang adunay dominion diha sa adlaw ipakahulay. Ang tao ang adunay dominion diha sa adlaw ipakahulay. Dili kay ang adlaw ipakahulay ang may dominion diha sa tao. So Mark chapter 2 verse 27-28, iyahan kaganina. Sama lang na ngayon ka sa iyong nagatrabaho sa palinalay, nga day, kay rest day manimong karon at lang ipakahulay nimong karon, paglaba, paglungag, pagluto, o paglungag. Nga na ang ilahang adlaw ipakahulay, concept sa ilang adlaw ipakahulay mga kaigsunan. O meron siya timailhan sa Ginoo ang adlaw ipakahulay. Yes, right? Apan he forgot na timailhan sa Israel. Dili timailhan sa tanan. Gigamit niya ang Genesis kaganina katulutan o gitagaan ako siya privilege, a great privilege. Na, tignan mo, sige, kay Diyos man ang nagpahulay diha. Nagapasabot ba kung magabuhat ang Diyos, buhaton sa Panginoon, ana siya. Kung adunay sugo, pero walay sugo diha sa Genesis chapter 2 nga ang tao kinahanglan tuman sa adlaw ipakahulay, walay sugo. Mga kaigsunan, ang Diyos na patay. Kaya kung buhaton ako mga kaigsunan, ang tao Hello. Mga kaigsunan diha sa balaod sa gobyerno kanang ang usa ka butang wa nimo gibuhat. Ha? Adunay butang nga dapat nimo buhaton, unya wa nimo gibuhat, nakasalata diha sa gobyerno. O kung adunay butang nga wala gisugo kanimo diha sa gobyerno, aduna nang gihapon kay liability mga kaigsunan. Diha sa atong ipakahulay, kay wa man na gisugo sa Kristo hanggang na pagatumanon, nya nituman ka ni anak, aduna kay liability mga kaigsunan. Ako nang ibutang sa atong kalimpatakan. Sa ningon siya na ganyan na mga kaigsunan, ganyan debate siya, we use logic, o wala may word by word na mag-ingon nga ang balaang kasulatan nagatudlo na kinahanglan magatuman sa adlaw ug pakahulay. Niingon siya niya na nga why word by word? Yes, I agree for you. Pero nga nung niingon man sa usa, pakitaan versikulo o pa kagayon siya karon kay wala man record. Gusto niya na yung sulat na ipakita kuno inalagay mo na ayaw na kamo pagtuman sa adlaw ipakahulay. Magkaigsunan, nalinag siya sa iyang kaugalingong surya ganina. Nalinag siya. Kaya mo siya, logic ni. Wala yung word by word niya sa among topic, pero gusto niya na kami magpakita o usa ka surya nga magayon na ayaw na kamo pagtuman sa adlaw ipakahulay. Usa ka linag, Mr. Jerry Laig, na imong gibuhat. So, sa Hebrews mga kaigsunan, chapter 4 verse 11. Hebrews chapter 4 verse 11. Isa ka importante
kini nga bersikulo nga atong salihan. Hebrews chapter 4 verse 11. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Let us therefore be diligent to enter that rest. Mga kaigsunan, ang tulong na gayon, enter that rest. Rest ang istorya diri kaigsunan, eternal nga kapahulayan dito sa langit. Ibig sabihin mga kaigsunan, dinhi sa kalibutan sa grabing trabaho nato, adunay eternal nga kapahulayan dito. Dili nga Sabbath day nga ginapasabot sa atong higala na si Mr. Jerry Laig. Kaya naman, sa Exodus chapter 20 verse 8, kanang atlaw ipapahulay ng sulat diha. Ang mga anak sa Israel, nagtrabaho sila o kinahanglan nila magpahulay ikapitong adlaw. Ito yung mga kahigalaan sa langit. Wala na yung Lunes, Martes, Miyerkules, mga kaigsunan. Basig ang abi sa akong higala sa Mr. Jerry Laig, adun na pa'y trabaho dito kasama sa trabaho kay kalibutan. Mr. Jerry Laig, ulay trabaho dito ang Lunes, Martes, Miyerkules. Apan ang higala, eternal rest ang nabutang dito. Ingon pagani sa akong usa ka higala nga preacher, siya kung makakita na sila og rest room, Sabbath na siya. Kay rest na. Ang rest diri mga kaigsunan is dili adlaw igpapahulay. Apan it's an eternal rest. O ilang ito ang Buhat 11:26. Buhat 11:26. Acts chapter 11 verse 26. And when he had found him, he brought him to Antioch. So it was that for a while they assembled with the church and taught a great many people. And the disciples were first, mga kaigsunan, ang Biblia, ang Espiritu Santo, mga kaigsunan, kung mugamit siya, pulong, word convey ideas. Kung saan ang idea, so, kanang ginapasabot na first, F-I-R-S-T, unang gitawag o Kristohano dito sa Antioch. So, nagpasabot, kini mga gihapon niya ng mga upang versikulo, walay mga Kristohan diha, gawas diha sa first gitawag ng Kristohan sa Antioch. Diba? And the disciples were first called Christians in Antioch. Nga na mga kaigsunan. Sa mga kaigsunan, ano sa amang taunang gitawag ng Filipino? Ano sa amang taunang gitawag ng Filipino? Ano sa adunay day ang mga banat kaigsunan, di na sila mo-accept that they are Filipino, which is sad. Pero mga kaigsunan, adunay timeline. Adunay timeline. Kano sa gitawag na Kristohano, kano sa gitawag sila o Kristohano, usa ka importanteng butang kay sunan. Sa Revelation 22 verse 14, Revelation 22 verse 14, iyan nisulti kagalina. Blessed are those who do His commandment, that they may have the right to the tree of life, and may enter through the gates into the city. Mga kaigsunan, ang versikulo, walay
isgutan nga adlaw ay papahulay. His commandments ang His direba kaigsunan pertaining to the Lord Jesus Christ. O ang sugo ni Jesus Christ nga kaigsunan is diha na sa Matthew 28 verse 18 to 20 sa lihang human siya nga namatay, nilingon siya nga busa panglakaw kamo himuang disipulo ang tanang kanasuran. Bautismuha sila. Mga kaigsunan sa Genesis sa panahon nila patriarch, wala lang sila bautismuhan diyan sa tubig. Wala lang sila na himong Kristohanon diha mga kaigsunan. Okay, sumala sa imong gingong kadalina, Mr. Jerry Laig, gikan po na sa imong baba, it escaped from your mouth nga unang gitawag og Kristohanon po diha sa Antioch. Pero gusto ka nga dito sa Old Testament mabuhat ang mga adunay gina-imply nimo gina-imply nimo. You are na-imply. So, karon time kilo pila 5 minutes. I will use 5 minutes. Mga kaigsunan, gusto na akong itahibalo kanino nga ang Diyos naghatag o mga sugo sa nagkalain-laing panahon, sa nagkalain-laing purpose, katuyuan, sa nagkalain-laing mga tao. Ano na isugo kang Adan sa Genesis chapter 2 nga dili magkaon sa bunga sa kahoy o dili kana siya sugo kanato kaigsunan kay asa man ang bunga sa kahoy karon nga taliwala yan. Sino ang mga kaigsunan sa Genesis chapter 6 verse 14 gisugo ka maghimo og arka. Dili ko sabot mga kaigsunan ay dunay sugo imo dayon buhaton ang pangutana mga kaigsunan. Alang ba kanimo ang sugo? Kita na sayo na diha sa gobyerno adunay daghang memorandum order. Adunay memorandum order ang DILG, adunay memorandum order ang NCIP, adunay memorandum order ang DAR. Pero mga kaigsunan, bantaya kung takinsa ka ng memorandum order. Ayaw buhata kung dili alam kanimo. Kaya naman, mapailan ang kaso. Mr. Jerry Laig, ayaw buhata ang ayaw ipapahulay na gisugo lang sa Israel. Kaya naman, adunay dakong sino mga kaigsunan ang pagbuhat sa usa ka sugo na wala sugo kanimo. Diba? Yung sa kaganina kung wala sugo, hindi buhaton. Pero karon sa ataw ipaulay, wala sugo kanina, buhaton niya. Asa man ang imong reasonable mind nga na, kung nga na, with your respect, mga kaigsunan, with your respect. With reasonable mind, ningon ka, kung wala'y sugo, ayaw buhata. So, 3 minutes, remaining time. 3 minutes? Okay, yung sa kanila, ang 1 minute na niya, daghan tag points. So, ang 3 minutes, daghan points. So, mga kaigsunan sa Leviticus chapter 9 verse 7, adunay sugo kang Aaron, sugo ka na alang kaniya, ayaw buhata mga kaigsunan. The failure is this. Kaya natin makita diya sugo, buhaton tayo nimo without taking considerations. Adunay sugo kang King Saul na patyon ang taga-Amalekite. Sugo mo alang kaniya. Dili to sugo alang sa tanan. Sama sa sugo sa adlaw ipapahulay mga igsoon. Sugo sa nasod sa Israel. Kay kana mga igsoon, that is the national law. Balaod constitution kana sa nasod nga Israel. Constitution nila. Kita aduna kita constitution. 1987 constitution. Ang Amerika adunay constitution. Ang lahang salitang batas, although na ipagkasimilari sa tuwa,
period. Ano na sila mga amendments? Ako ang mga kaigsunan, lahi, ang nasan sa Israel mga kaigsunan, that kana siya is appeal, mao kana ang ilahang national law, nasod sa Israel. So, sa John chapter 7 verse 19, gusto na mong i-emphasize sa mga kaigsunan. Sa John chapter 7 verse 19, si Jesus mismo ang nagsulti. Did not Moses give you the law? Wala pa si Moses naghatag kanino sa balaod? Kung saan implication? Ibig sabihin, ang balaod ihatag kang Moses. Yet, none of you keeps the law. Wala nang gamit kanino nagbantay sa kasuguan. Keep the law. Mga kaigsunan at mga higala sa Seventh-day Adventist, gusto nilang bantay sa kasuguan, pero si Jesus, wala gamit kanino nagbantay naman. Kaya ang kasuguan na ingon, why do you seek to kill me? Nga gusto man nilang takon si Jesus. It's a violation. So mga kaigsunan, so gusto nang ma-emphasize that the laws of Moses nga ang adlang ipakahulay anaa diha sa Exodus chapter 20 verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy, usa ka sugo alang sa nasod Israel. Daghang salamat. Pagkaroon sa natundagan ng ako si Mr. Lai sa 12 minutes cross examine. Okay, dengan selamat. Okay na Mr. Moderator. Start. Ngamatot pa nimo nga ang gibuhat ni Jerry nga timbang walay basa. Gusto ko kung ipamilang. Di ba? Gusto ko to. Di mo nag-isulti, no? No? Di mo nag-isulti nga ang gibuhat ni Jerry nga timbang dili mabasa sa Biblia. Gusto to o sa to pagpamilang ako o sa'yo? Ito ba? Kaya gusto niyo mga i-clarify. Ingon ko, kaganina, nga naingon ka na hindi siya debate, logic. Nagpasabot nga walay litra by litra nga mabasa, litra by litra nga mabasa, nga ang balaang kasulatan nagatulyo nga ang Kristohan kinahanglan nagabantay sa adlaw ng pagpahulay. Di ka na sa imuha, ngayon ka walay litra by litra. Kung ako, I affirm. Di mo ka nga ang gihimo ni Jerry nga tima dili mabasa. Gusto ba to o sa'yo? Sa'yo ang imong pagpaminaw. Asa sa pa-Kristo kay mabasa. Sama? Oo. Sa'yo ang pagpaminaw ni Sa'yo maghanap ang pagpaminaw ni ang gusto kay mabasa. Kasi maghanap di mabasa. ang hingon ako ni, ngon ka na ganina, na walay litra by litra. Lagi ba ito? Yes, I affirm. Kalau aku Sa issue niya. Biar ka na kaya magkagay. Oo, Di ba na yung magbuka na matod pa nila basta rest ipagpulay sabat dayon kaya na rest ro sabat din na dayon di ba disulti mo gana Ngayon ko, na ang sa ilahan concept, huwag mo yun na, ngayon ka. Huwag mo yun na, word by word, pero ang pasabot is, ang ilang implication, ang ilang pagpasabot, pero huwag mo yun mga kaigsunan, nga naingon siya. Ha? Wala ko yun nga naingon siya. Ang ingon ako, di ikaw na ingon dili ako ikaw nag-ingon na rest from ingon sabat. Basta makagawag sila, magkabasa grace, sabat na. Pagutanan, sa iyong pagbasa sa Biblia, huwag ka ba makabasa sa iyong Biblia nga ang grace, sabat. ningon ko mga kaigsunan, Ito ba? ang Sabat is katahulayan. Ang
mao ang ipapulay. Ang kuno nimo ang imong kapilihan. Kuma. Usa ka dakong bakak mga kaigsunan. Kung mabasa ko. Kung mabasa ko. Ha? Sige, mabasa ko. Ako na. Balik sa tema mga kaigsunan. Hebrew 4:9. Ngayon usa ka bakak. Ang tanawon. Nanday mo dili mo tugas tinuod. Basa ang Hebrew 4:9 o ang kapahulayan dili ba mao kanay papahulay. Oh. Sige, nato mo dito. Ngano mo Objection. Ang pangutana ni Mr. Langit kung mabasa Nyaningo mo siya baka ipapahulay. ato masahon. Kaya ano dili mo bakat? Kung sa man bakat. Kung sa may imong desisyon, Mr. Yeah. Komandan. Ibabasa. Asa man basahon mo? Basahon lang. Ay man tao. Asa man basahon lang? Ibabasa kay kana ko kanina. Karon dili. Kondisyonal ang pangutana misleading. Ano man? Ano may kondisyonal Mo ka, kung mabasa na ako. Isa mo wala mabasa. Ni mo magkakaroon mabasa dia ato basahon. Ya misleading din ang basahon. Siya magbasa dia misleading din ang ibasa dia. Lang sa mga marker. Basa. Kami matatutukas ka maturan. Basa. Mr. Moderator, Clarification. Basahon kita lang. Basahon dili. Pangutana ulit. Lagi pangutana, basahon dili. Basahon. Basahon. Hebrewanon 4:9 nagkalingon, busa nagpabilin pa ang kapahulayan nga sa adlaw kay papahulay alang sa katawhan sa Dios. Okay. Kumusta? Wala. Di na magawa sa kasi okay na, nabasa naman. Nabasa naman, di ba? Papahuwi na. Ang pangutana mga kaigsunan, sa imong pagbasa, napamatungan ba? Wala akong pamatungan. Dili ko naman mo sa pangutanan, kumabra. Nalimot ka ba? Nalimot ka. Ang imong katungdanan, pagtubag ka ron, dili pangutanan. Ay, kalimot. Mutubag naman ka. Nabasa naman. Objection. Mr. Laik and Brother Romandan, sipot ng taharin ang kakayo mo dikit sa isa ka-limited. Ipagalitin lang taliya. Salamat yan. Balik kayo na ito. Okay, salamat. Mingo ba? Sige na. Saan naman? Nabasa naman. Ya, pwede na mag-ural. Bulikot niya. Balik ang pwede ba? Nanay. Okay na. Sige na. Yan ang magmuna. Ang kamagi. Ito. Sige. Ang kamagi. Paunag na ako. Ha? Una. Ayaw na ako nagbasa. Sige na. Okay, objection, proceed for sa sunod yung pangutana. Salat pangutana. Salamat, Mr. Moderator. Clarification, meaning to see is one Mindanao. Matod pa nimo, Mark, dunggan sa mga tao, nga Ginoo si Jesus sa anong ipapahulay. Husto sa'yo. Kuma? Right. Anong ipapahulay? Right? Husto. Kining husto, ang may tumanong o supato. Kuma? Ang pangutana niyo is, Guys, wala man naman ko kung maklaro na ang pagkutana. Kaya hindi mo makagusto na Ginoo siya sa ipapahulay. Kining husto, ang may supaton o dili. Kuma? misleading. Moderator, wala sa topic eh. Misleading. Nga nung hilitok man ka, nga Ginoo siya sa ipapahulay, nga misleading yun. Objection, balik ka sa kasabutanan, bawang tema, o gapanood, kung natubasa ang tema, kung ang pagkutanan, sunod ba sa bawang tema. Mr. Moderator, iyang gisaysay may akong gipangutana. Nga nung ano ka, ayaw na paglabot-labot yan. Nangutana ko kay iyang gisulti.
nga Ginoo siya sa adlaw ipapahulay. May katungod ko sa pagpangutana sa iya. Uyo man siya, kay uyo man ang may mong supagon. Kuba? Saan naman na ulit ang kumbag mga kiksunan? Kumbag tayo? Ang pangutanan ng asang bersikulo. Last 3 minutes. Ano tanang bersikulo? Hisko kaganyan, wala kayo kubasa ng bersikulo ba? Ay nalagay pangutana, kay mabuliaso ka, imo kumbag tayo. Ay si pangutana, di ba natin ni doon? Sa bukagay, natabito ka sa Facebook nga, ayaw patugat-tugat, kay bata ka. Mayroon ka nga, suwayang talal ka, suwayang tika, niya ka, mamusan naman ron. Pati mo gagatubat sa kong pangutana. Saan mo rin, kawal lang ka sa mga Church of Christ. Saan mo rin, gagatubat sa pangutana. Prediction, ulit ako din mo sa kita, pakpak lang ang sabot mo. Saan mo rin, posisyon din rin. Wala mo sa itong pandi mo pakpak, di na mo sakit. Pakpak mo na niya ang Edgar sa modal nito, bibo kayo. Mark, hayaan ka niya Mark, pero loy ko mo niya Mark. Matod pag-ibig mo Mark, nalitag si Jerry sa iyong isulti. Ako may nalitag. Nga ang ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Dili ba tinod ang isulti? Ang atlang ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Clarification, Mr. Lai, the process of my question, meaning to say, nga katuwali Wala na to. Hindi ako. Wala to kay maglisod. Prediction, pag-ibigyan ng Mr. Ray ganyan, pangutanaw, siya mismo gusto na usunod sa pangutana. Sige na. Kaya lisod mo kayo, lisod mo ba mga ekso, lisod, mamao, matang mga ekso, di ba? Kagi ko tingnan ng pagkabatanon. So, pagkabatanon, ang atlang ipapahulay, gibuhat alang sa tao. Pagkabatanon, kinsa may gibuhatan Mark, ang kaaway o ang katawhan sa Diyos? Tuba. Balik ta sa topic. Ang topic na to is Kristohanon. Ang pangutanan niya is Kristohanon eh. So ang topic na to is Kristohanon. Pagkabatanon, Kristohanon. Muo yung ka ba nga imong gisulti ang Marcos 2:27 nga ang adlaw ipapahulay gibuhat sa tao. Muo yung ka ba imong gisulti kay atong ipangutana, ko ba? Wala na ito. Mr. Moreno, wala namang ginisyon Mark yung mga leksona. Mismatch. Mismatch man, salamat kayo Mark. Di na naman ka Mark, kaya mauwal mo na sa mga ni Mark. Pero kung pinagmang pangutana, mga leksona, kapatang ito mga leksona. Wala yung pulos mga leksona, sino pangutana, dili ka ito. Wala. Na-blank ko siya mga leksona. Atong sabton kay bata pa kay si Mark. Sa sunod pag may dalilan ni Parang na kumbati na siya mga leksona. Bata pa kay leksona. Muna nga, kamunta, magpilit mo mga dibiter, et bang sa mga dibiter. Kaya lisod kayo mga leksona, mga uwa tali. Time na. time na o katungog na ito ang debate karon natapos ng 12 minutes kay Bata at Ansel. Una na po pasulta o pasultiho sa itong istorya itong usa ka moderator, Brother Carpintero. Dili kayo magkapi, natapos na ang atuang debate. Tungkol wala na magtubag ang upat kapangutan na base sa teksto na nabasa. Mr. Moderator, Unahon ako, Mr. Romandan, humana, lingkod na lang, palihog respeto. Ako pasultihon kung ano sa opinion sa ako ang moderator ikan sa makasalit Cagayan, Oro City. Maraming salamat sa atong moderator. O sa mga pipili karon sa panagtuon, anis sugod din sa atong panagtuon para mamita sa motora. Kung sa'yo ka ng Church of Christ, yun din kapili sa motora. Tulad yan sa mga pangutana, sa mga pangutana yung din. Ganyan, kita na ito, wala kang sa mga tema, pero batay may kaya itong tuba, wala kang na ito ba, pero
ganit nagkiksalay sila. Pero yung itambagan na ayaw lang kayo sa pagkakatanon. So ginawat ka lang, ganang mandan. Unya, nilintak na sa puno, kamo mga audience, dili ko hulikit ang anak, kamo na ginaminaw, so kamo ay muhusga. Natapos ang unang bahid sa ato mga debate. Alauna, karong human sa panyuto, balik na sa lahi sa debate. Brother De La Piña and Brother Edgar Saudal from Iligan City. Daghang salamat o may tukto kaninyong tanan. Mga po na, May tulag na kinalanan ng Pingsunan sa di pa kumatagal sa Tulusin Prayer. Ini ang nagigala sa Mark na gatsat niya ni o uban sa mga kaubanan na membro sa Adult Minister ihan na kahinabi ng Pingsunan. Ano na ito ba yun? Niya ang tanan. Hinayin na dito, may kusog niya pa ng tingog. Ano na ito ba yun? Akalang ka na ng tanan mga Pingsunan. Nga tanan na tima iya po nag-propose sa ako. Pwede bilang ito na nahuman naman ka na katima mga tigalangan kung ito pa yung alam sa karaganan kung urigon yan lang tayo okay si Brad Mark. Palapakan na itong nagsyon na itong mga so kung yan hapon balik biya mo mga tigalangan na balik mo pala sa lahat kini mga isang gwapo na yan puro himiwit yun eh umugma himiwit walay kang kawit walay kawit malingaw sumunin dito mga kaitsungan so kung si ako idol ano mo yung idol kaya priyas tinggal sa radio isa mo naglahit na kung may tulas ka mo ano pang kita mo doon ako namin nabi idol kaya po na so brother Edgar simula lahat sa tumilang si Aditis para ato pigala o si evangelist si kala mo John De La Piña Ugma so unya hapon ano ba ba pili ba mahalik mo so now mga na alam sa katapusan o Diyos itignan sa katuhon taliwala kaputagon taliwala sa katuhon ikaw nagpagkamayos matagos sa kanal nini tagnaw Diyos daya inayo kung sa kamadura kung gitawag mo ang kumanangin sa kalikit nga ni siguro ang hayag ikaw ang katawag sa matagos sa kanal Ginoo, panlangin niya ang matagos sa kanal mo sa